Mga kapuso, random drug testing sa mga opisina sa Mandaue City magpadayon karong tuiga. Bisan kung dunay mga nagpositibo kaniadto apan may mituman sa lagda. Ang uban nakabalik ra gihapon sa trabaho. Ani ang report. Sa tuig 2023, halos naganid ang tanan nga mga departamento sa Mandaue City Hall alang sa drug test. Ang taga-City Substance Abuse Prevention Office kun Maksapo ang mipahigayon niini sa mga empleyado. Subay sa tinguha nga mapatuman ang drug-free workplace. Human makumpirmar, gihimuan dayon og aksyon ang mga nagpositibo, ang uban na tangtang dayon sa trabaho. Gitanyagan nga malakip sa community-based drug rehab program sa syudad. Unom ka buwan silang mupaubos sa programa ug kung makakumpleto, hatagan og certification. Matod sa city administrator, dunay di mula pa sa 20 nga natangtang gyud ug wala ma-renew ang kontrata human sa resulta. Apan kadaghanan mituman sa lagda, mipaubos sa rehab ug mitapos niini. Moabot sa 15 kanila ang nakabalik ra sa trabaho. Nagi uban nga paggawas gyud na terminate, wa na sa gid sila ni undergo sa program, so murag gibiya gid sila sa kuan ba. So may pugsanay sa program training? Actually walay pugsanay. We tell them nga matangtang yun mo tungod aning ni positive mo, but then if you will undergo the program and i-recommend mo for rehiring, then we will consider you. Gipasalig sa syudad, magpadayon ang drug testing karong tuiga nga regular nga programa sa kagamhanan. Yes, mupadayon jud ta yun, no. Na magutay nga ng office gyud niya. Ang ato ganing gusto pod is nga internally maka-test na gyud ta nila nga kanang kita na mo process sa ato ang laboratory. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.